Gi-bless na to at ang food nga gi-prepare karong gabi na. Naputan, hindi na lang doon o may lumaon ng mga mahan. Kami nagpasalamat sa adlaw ng inyong gihatag karon. Lord, kami pangayaw sa inyong blessing. Ilo ginasa adlaw na tawhan karon ni Jeah. Ikaw mag-aakag o dugang pang mga katuigan sa iyang kinabuhi. Lord, sa mga tao nga nag-andam gini, ikaw mag-ahatag. Ikaw mag-bless kanila. Lord God, sa pamilya ni Jeah nila, sabihin mo sa Ray, ikaw mag-bless nila sa pangadaw-adlaw. O hinaot kining pagkaw ng giandam diri sa mga tabangan, mag-ahatag kinig ko supagat kung sa pagawas o sa mga botong panahon. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. 1, 2, 3, blow! Ay, dali, Aroy, happy birthday! Ako ite, ako picture TV ka muna natin. Palit manoy. Kamong duha. Hey! One, two, three, blow! Ay, dali, Aroy, happy birthday! Hindi naman natin. Ako ite, ako picture TV ka muna natin. Palit manoy. Dali, may hapan. Kamong duha. Hey! Hindi naman natin. Ako ite, ako picture TV ka muna natin. Palit manoy. Dali, may hapan. Kamong duha. Hey!